Nag-iyahay na og hinlo sa ilang balay ang mga residenteng gitugutang makauli og balik sa ilang Pinoy-anan kay mihubas na og jutay ang tubig baha. Pero grabing perwisyo ang gibilin sa baha ngadto sa mga residente nga giatol pa sa pagsaulog nila sa Pasko. Sa labing ulahing record sa CDRRMO Lamitan City, 2,473 ka balay ang apektado sa baha gikan sa 7 ka mga barangay. Sa barangay Balubo, adunay 124 ka balay, Limuok 975, Malinis 230, Matibay 568, Maganda 61, Sengal 233 ug sa barangay Maligaya nga adunay 282 ka panimalay. Nang dunol dayon og pagkaon ang Kabalikat Civicom Lamitan City Chapter sa mga gibaha nga pamilya. Ang uban gihatod ngadto sa evacuation center ug naasay gipangdunulan daplin sa kalsada. Nagpasalamat ang mga tawo sa nadawat nila nga pagkaon nga dakong tabang aron mahupay-hupayan ang ilang gibati nga kalisod. Buot lang ipakita sa grupo nga luyo sa kalisod, makahatag sila og jutay nga kalipay sa mga tawo. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!